Panultihon Kapitulo 17. Maayo pa nga magkaon ka lagbahaw basta may kalinaw ka sa una-una kaysa mutambong kag bangkete sa balay di naghari ang kasamo. Ang sulugoon nga maalamon mooy magmando sa hungog nga anak sa iyang agalon ug bahinan siya sa kabilin sa iyang agalon. Sama nga ang bulawan ug ang plata tunawon sa kalayo, ang kasing-kasing sa tao sulayan usab sa Ginoo. Ang daotang tao gusto nga mamati sa daotang mga sul ug ang bakakon gustong mamati ug baka. Ang nagbiay-biay sa mga kabos nagbiay-biay sa Dios nga nagbuhat kanila. Silutan gayod ang nalipay sa kadaot nga midangat sa usa ka tawo. Garbo sa mga tigulang ang ilang mga apo, sama nga garbo usab sa mga anak ang ilang amahan. Sama nga ang taong tinamod dili mamakak, ang buang-buang dili usab musultig mga pulong nga undanon. Nagunahuna ang uban nga ang sapurno sama sa salamangka nga makahimog bisan unsa, bisan asa usot man siya. Kung buot kang mahigugmaon sa katawhan, pasaylua sila sa ilang mga sayop kanimo. Ang paghandom sa mga sayop makabungkag sa panaghigalaay. Sa usa ka pagsaway makakaton dayon ang taong maayo panabot. Pananghungog dili gayud makakaton bisad kapila siya letiguha. Ang taong dautan nangita lamang og kasamo ug ang kamatayon moabot kaniya sama sa usa ka bangis nga sinugo. Mas maayo pang makatagbo kag inahang uso nga nawadag mga anak kaysa makatagbo kag buang-buang nga anaa nagbuhat og dautan. Kung baslan mo dautan ang maayo, ang dautan dili gayud mubiya sa imong panimalay. Ang sinugdan sa panaglalis sama sa liki diha sa tangke sa tubig. Busa hununga kini sa dili pamudako. Ang pagsilot sa dili sad-an inay sa dautan. Buhat nga gikasilagan sa Ginoo. Walay kapuslanan ang pagpaeskwela sa taong hungog kay wala man siya'y buot. Ang managhigala nga maghigugmaay kanunay, ang managsuon magtinabangay panahon sa kalisdanan. Ang hungog lamang maoy mangako pagbayad sa mga utang sa iyang silingan. Ang gusto og sala, gusto kasamo. Ang taong mapahitason nangitag kasamo. Walay mapaabot nga kaayuhan ang tao nga kanunay lang magunahuna ug maghiskot og dautan. Ang anak nga dautan ug binuhatan maghatag lamang og kaguol sa ginikanan. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Ang daotang tawo mudawat og suborno aron matuis ang hustisya. Ang taong magialamon nasayod sa iyang pagabuhaton apan ang buang-buang walay tumong sa iyang pagabuhaton. Ang anak nga buang-buang maghatag lang kaguol sa iyang amahan o hilabihang kasakit ngadto sa iyang inahan. Dili makaturanganon ang pagpamulta sa dili sad-an, usa ka pagtuis sa hustisya. Ang pagsilot sa taong matarong, ang taong nasayod sa iyang katakos dili magpunyag sulti ug ang taong kalma may matuod nga panabot. Bisan gani ang hungog mura magmaalamon ug maayog panabot kun siya maghilom-hilom lamang.